Cagayan de Oro City LGU nangandam na sa posibleng dakong epekto nga hatod o galing mahinayon ang water cut-off ultimatum sa Cobe sa COWD karong bulan sa Abril. Mga konsumante nga posibleng maapektuhan nabalaka na sa posibleng mahitabo. Ani ang report. Gikumpirma sa City Disaster Risk Reduction Management Department kung CDRRMD nga kabahin sila sa gahimong Task Force for Water Supply and Distribution sa Cagayan de Oro City LGU. Ilang tahas ang pagrason og tubig sa kabalayan nga posibleng maigo o galing ipatuman gyud sa Cagayan de Oro Bulk Water Supplier Incorporated o COBI ang pagputol sa supply sa Water District. Kahinumduman nga naghatag na og ultimatum ang COBI hangtod April 12 o galing dili marisolba, putlon gyud kuno sa COBI ang supply sa tubig nga makaapekto sa kapin 40,000 ka konsumante sa District 1 sa syudad. Rason nga karon pa lang nangandam na ang CDRRMD sa ilang mga water tankers. Ato mga plano ani, dili naman kani nga problema sa Cobe karon with water district atong ikuan. Basin day puhon magamit ato kung may mga disaster sa Cagayan de Oro, naman ta kuan. At least ang atong contingency plan on water shortage ato nang matubag sa ingani nga plastar na daan. Usa ang Barangay Carmen sa Cagayan de Oro City sa labing maapektuhan. Hinungdan nga karon pa lang nabalaka na ang mga residente. Lisod yun, maglisod yun. Bisan na maglisod yun. Lisod yun. Talaga ning pila ka itong niyaging simana. Sus, grabe ka problema. Mga ito nagsubani ko rin. Eh, wala man tayo tubig yun. Matod pa ni Mayor Clarix nga nag-andam na daw siya og tangke. Pero kana siya dili kini sapat tibok Cagayan de Oro tangke mong gamiton. Di makaya na. Kailangan yun nga pangitaan nilang pamagi nga dili gina maputol. Aminado ang CDRRMD nga dili paigo ang ilang tawo og kagamitan aron mahatdan og tubig ang mga apektadong residente. We have to identify pa nga ng other kanang water sources para mas dool na lang sa area ang atong kuhaan sa tubig para sa distribution. And ang ikaduha is ato yung gi-involve ang mga barangay officials, especially in the identification sa atong ground distribution. Hinoon, gipasalig sa COWD nga makig-alayon sila sa ubang bulk water supplier sa syudad aron masulbad ang problema sa tubig. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.